ihatag ang panahon sa magadumagla sa atong panibahon ng kabuntagon. Praise God. Sa makausa, may bundag mga igsoon. Inguntag. Okay. So, manindog ta mga kaigsoon. Alam sa atong pagsugod sa atong ikaduha nga serbisyo. Karong buntaga, atong kantahon ang bubuhi ko sa lihok mo. Kasulatan dito sa Salmo 26, mga kaisunan. O akong basahon, musunod lang kamo sa hino. Ingon diri ang pulong sa Dios, ang pag-ampo sa matarong na tao. Ipaila o Ginoo nga wala ako'y sala. Kay matarong man ang akong binuhatan, o bisalig ako kanimo sa himpit. Susiha o sulay ako o Ginoo, usisaha ang akong mga tinguha o mga hunang-hunang. Ang gugma mong walay paglubad, nag-uban ka nako, o nagmatinumanon gayon ako kanimo. Dili ako makikuban sa mga taong limbungan, o dili ako makiksandurot sa mga tigpakaron ingnon. Ginikayan ko ang papakikuban sa mga taong dautan, o ang papakighugoy-hugoy sa mga dili matarong. Nanghunaw ako kay wala ako'y sala, o nagsimba libot sa imong halaran, o Ginoo. Nag-awit ako pasalamat, o gisaysay ko ang tanan mong mga buhat nga katingalahan. Gigugma ko, o Ginoo, ang imong puloy-anan, nga dapit diin anaa ang imong himaya. Ayaw ako glaglaga uban sa mga makasasala, o ipahilayo ako sa dangatan sa mga mamumuno. Sa mga taong nga kanunay nagbuhat og dautan og andam sa pagdawat og suborno. Kay sa akong bahin, gibuhat ko ang matarong busa luwasa og kaluyin taon ako. Nagbagarog ako layo sa katalagman. Uban sa nagsimba nga katawhan, daygon ko ang Ginoo. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang mga pulong ug gihangyon ako si Pastor Samuel Kitoriano sa pag-abdi sa ato ang kanunay serbisyo. Like ikaw, mahal mo may kabuntagon gineo at kami nadool kami mo sa pagsimba o pag-imanya at kami mo kabuntagon gineo ang nawa sa kinika panahon nga kami nagkayo sa alas sa panalangin niya ang karami niya karon
Sa tanan ni mga bulaton nga mong ipagabaton ka ng lawa Ginoo, tulong alang sa imong kamayan. Ang tanan Dios mo gumalang, bless ka. Ug kami tanan nga karon kamparayon sa protection ka mo, blessing ka mo, banbang ang kinahanglan alang sa busa ka namo. Kaya kanimo man ang kinahanglan sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Yes, mula sa to sa mga pagdayeg at ng ni Mrs. Rovelina. Praise God, padayon ta sa atong pagsimba sa atong buhi nga Dios, atong daygon ang iyang buhi ngalan, ang iyang pagkamaayo. Kaya ang Dios maayo gayud kanato. Kay kung dili pa maayo ang Dios mga igsoon, asa hata karong panahon na. Mao nga atong ihatag ang pinaka-the-best nga pagdayeg diha kaniya. Amen. Atong awiton ang Dios nato maayo. Hallelujah. Yes, Lord. Diyos nato maayo, ang Diyos nato nato, ang Diyos nato nato, dili mausa. Ang Diyos nato maayo, ang Diyos nato nato, ang Diyos nato nato, dili mausa. Hali halo, hali halo, hali halo, hallelujah. Hali halo, hali halo, hali halo, hallelujah. Ang Diyos nato maayo, ang Diyos nato maayo, ang Diyos nato nato, ang Diyos nato nato, dili mausa. Ang Diyos nato maayo, ang Diyos nato nato, ang Diyos nato nato, dili mausa. Dako gamhanan, hallelujah. Dako gamhanan ang Ginoong Diyos, dako gamhanan yun siya, amen. Dako gamhanan ang Ginoong Diyos, dako gamhanan yun siya. Ibayaw ang balira o kawitan siya, pagdahig kaniya. Dako gamhanan ang Ginoong
Ikaw gyapon ang Dios nga nagahatag ka namo Ginoo og dugang kusog. Ikaw gyapon ang Dios nga maayo kay sa mong kinabuhi. Ikaw gyapon ang Dios nga naghatag ka namo paglaom. Bisan pa man sa mga pagsulay nga mabot ka namo, ikaw ang Dios naghatag ka namo kalig-on. Ikaw ang Dios naghatag ka namo pagdasig sa matag usa. Ikaw ang Dios nga naghatag ka namo Ginoo paglaom. Salamat sa imong gugma o Dios nga walay paglubad. Kay ikaw ang among gisaligan, Lord. Ug wala kami mahimo Ginoo sa among kaugalingon. Ang Dios nga labing gamahanan, ikaw ang Dios nga takos ng pasidugdan. Mahuman kini nga tuig igsoon. Ilahaw kung sa kamayo ang Dios sa imong kinabuhi. Kung kinsa ang imong gisaligan, Yes, Lord. gikan sa sinugdanan ug hangtod karon. Kay siyang Dios nga dili gyud mausap. Siyang Diyos nga atong gisaligan. Kay siyang Diyos nga dili kayo mapakya sa iyahang mga saan. Hallelujah. Yes, Jesus. Ikaw ang akong gisaligan. Sa tanan na mong asuliran, ikaw nagatabang. Ikaw ang ikinahanglan. Kay ikaw man ang among Diyos nga gamahanan. Ikaw ang akong gisaligan. Ikaw ang akong gisaligan. Sa tanan na mo